Nagkinahanglan og tabang medikal para sa iyang manghod nga kinahanglan nga operahan sa mata. Hinungdan nga midangop kang Brigada Attorney Jorel Patinio si Judith Labandero nga taga Barangay Kanduman, Dakbayan sa Mandawi. Matod ni Judith, gihatagan na unta og schedule alang sa operasyon sa iyang manghod nga si Emilio Laurino. Apan kalit lang nga gibalibaran. Dibalik ni pagka February 5, niingon naman sa dito ang doktor nga dili pa daw siya pwede operahan. Kaya ang giuna nila, ang kanagyo ko ng mga critical. Kanang mga cancer na, nang lugsot na ang mata. Dugang ni Judith, nagdali-dali gyud sila og pangita nga makapanghuam og kwarta. Dihang nasayod nga wala madayon, nakahatag kini og kadismaya sa pasyente. Ano kung manghod nga, adili na lang kung magpa-opera, kay mura mag-way klaro. Kaya nangutan naman kong doktora, Dok. Kanus aman day siya gusto pwede nga operahan karon tuiga or sa sunod tuig o kanus aman niingon mas doktora nga wala koy dili siya kahatag og kanus ama ka maoperahan akong manghod. Mo to niingon akong manghod, di na lang ko magpa-opera. Ako na lang nidalos kamatayo ning akong mata nga magsigluha-luha. Ang pasyente nga si Emilio, gikinahanglan nga operahan ang mata, butangan og tubo alang sa agasanan sa luha. Pagpasabot sa doktor, gikinahanglan kaayo kini aron dili madaot ang mata, malikayan ang pagkabuta. Kailangan mo bayad misa tubo nga ibutang sa iyang mata. Kaya ang iyang luha way agianan. So ang iyang luha magpundo sa iyang eye bags. Inigpislit niya sa iyang eye bags, muto ang tubig, manggawas. Karon kay naabot naman ang panahon nga murag na infected na siya, inigpuga niya sa iyang mata, mura na siya yellowish, mura na siya nana ba? Motong na alarma na siya. Gitawagan ni Brigada Attorney Jorel Patinio ang hintungdang ahensya nga mao'y duolon sa pamilya sa pasyente alang sa dinaliang pagtagad. Daghan kayong salamat Attorney Jorel Patinio kay action agad dayon nalimang ka. Daapa mi siya nga tubangan, tawag dayon siya sa office ni Attorney Bungo. Mo nang saghang kayong salamat Attorney. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.